Pare din. Oh, classmate mo rin oh. Uy, pare Brian! Naurot po rin kwarta kanina no. Itong kinuha sa pantalon si Papa ba? Isabak pare Brian! Saan yung tao yung papa eh? Tingnan mo siga, pwede mo basaan eh. Ayo, bye. Bye. Uy, bay! Si Yuan, laag ba yun? Alangan bay, Domingo ron bay. Taglaag ta bay. Relax ba. Si Yuan, laag dre ba eh? Ito nung, pud mo ting pamahaw na namo. Grabe di pud bay oy. Mano kaon sa balay bay. Den, ibuka lang ng ininit na din. Kaya po na uy. Wala pa pa uy. Bay, sabay ha kay pabukanon sa nako kay bay kay para makakapin sa papa bay. Para dula tayo niya bay. Kakapihon mo ba kay ko din? Astilan unsa man ang pagka sugnura uga man ang mga kahoy ni ha. Sa uga. Mukha ni papa eh. Uga. Perti ni basa iyang kahoy. Dulaon na kay ta. Walay na mo aso inyong abuhan bay. Asa pa dong aso ana bay? Ibuwatan ang tambutso sa mong papa bay para di na makasudriya bay ba. Binuang asa nga dapit be? Bay alin ris luyo bay. Nawa bay mo ning himo tambutso ni papa bay. Pasugay aso bay no. Kuya ginbinto si papa bay. Angay ar manig na silingan bay. Dangan bay kay perti mang basa sa kahoy ni papa bay kay mong ibut na ni papa bay kay buot eh. Aso bay. Tara bay, dula ta bay. Tara bay. Hey bay. Unsay dulaon na to bay? Diri ta bay, tag naay tag piso bay. Unsay tagnay bay? Tag naay ta bay ug unsa ning tuig sa likod sa piso bay. O sige bay. Magluklut ta bay ha. Tagay kong pilianan bay tulo bay. Sige, alangan. Eh bay, ako una bay, ako unang patagan mo bay, 20 taya. Bay, ay sa bay, makuha sa kwarta sa pantalon ni Papa bay. Asam doon pangutang Papa to yung kwarta papalitay to ba? Ay, sinaato na siya. Suot nga, pinakusgan. Tiara daog lagi na ron. Kini, ka 1993. Buhaton ko ni 1998. Bulati ko na ako parang pildi siya ba? Para na ako'y pangbaon ugma ba? Uy, pre! Uy, pare Braille. Apil ta, dula mi din ron. Sige pre, unsi dulaw na to pre. Tag na eta, ug unsa nga to nasa luyo sa piso. Sige, pilay man. Kwarta gyud ni ron. Pre, kita lang sa nagkuha pa si Biden din og kwarta. Sige, basi gamay na yung kapital ha. Sige, tagnaan eh. Tagaan dag tulo ka number. Isa ka number ako ah. Tara pre, 199. Ako be. Try na pre. Ay, mali ka pre. Utso na pre. Ambe. Uy, try mo ni pre. Eat man ni pre, nahanap lang. Sana, uy. Uy bay, dula ta bay. Uy, bay, alin na bay, dula na ta bay. Uy, nana malagi ni si Pare Brian. Pagdali ba? Pildihan na ba ko? Ah, sayuha po eh. Init mo kay mong ulo Pare Brian. Kisa may di mainitan na. Nga, gitikasan man ta. Wala pare oy, dula-dula lang gud. Ah, lahi na natong dalaon para way tikas. Ay, taksi na lang tayo niyo. Sige, pagdali. Na, si mga buak ng piso ng binundak mo mo kay init ka na yung ulo. Relax ang good. Pagdali ba? Gutom na ba ko? Manuha na. Oh, first. Oh, first ko. First. Oy, sikan. Pagdali din ba din? Gulat bisa kay site pa tari di ino maiguron mapildi tani. Hurot lagi ni ron. Pagdali ba? Ako gusto si Tira. Agoy na. Hurot. Sama na, di mo tira na. Sige, naman tagapildi. Ah, ikaw ra ba na pildi nga kita manduha. Ome ko na suko nga piso na nabilin sa kwarta. Kinuha pag inakon sa pantalon ni Papa. Palit ko ang unta to ni Papa og tuwa. Sa man dula pa ta basig kabawi pa mo. Kung sa'y pagbawi na, hurot naman ako ah. Sorry lang ko, prebe. Mahulian ko ba? Araw, balik lang ako ni mong kwarta oh. Beke, ako ipatugpad. Be, pilti lang ko to ma. Gibalik ito ng kwarta ng Pare Brian. Ako ani bay.
Ikaw bay, pildi may ka bay. Basig gusto ang dula bay. Kuha kwarta ito sa papa bay. Ako na ba ya? Ako nang gitilok iyang kwarta dito ba ya? Tay, ang painit doon ni Papa nga. Wah, udto na ba ya? Ala, tama bay. Ugdog yung takuri ni Maron. Din. Nakuha na din. Sus, asa may bataan ni. Perting udawa naman ng takuri diri. Na. Sus, perti naman ng ugahan ng takuri yung gitakaang diri. Asan kang bataan to? Din! Pa! Suman pa! Ako lagi. Ugdog. Asa magagikan? Kung sa magagipatakaag ininit nga. Imo manggibiyaan, perting ugawa o. Wala di kalayo di sa gamay din. Ah, dito ko gikan la. Bay pa, nagbayad ko. Adto sa dito kuan bi. Palit sa buspuro dito. Naunsan maning. Asa naman akong mga kwarta diri? Pastilan. Asa man kwarta sa kong pantalon din? Kaya ito no, akong gadto ilabay. Mo to kung gibayad tong giutang ng mga tuba. Wala lang kung tawag si Muha kay basta man tuluga. Nah, saon na to ni ron. Wa naman tay palit buspuroan ni ron. 5 hours later. Hello, pare din. Pare din. Oh. Nay, classmate mo din oh. Uy, pare Brian! Nahurot po yung kwarta kanina na. Itong kinuha sa pantalon si Papa ba? Isabak pare Brian. Gibayad dig utang ha. Abaanan ni mo pare Brian oy. Pertin mo nga tikuna din ha.